kasagaran natong mga tao dita mo dawat o kapildihan. Kasagaran nato dita mo angkon nga sayop insakto tatanan. Bisag sayop pa nato mingon kang insakto ra sa tuwa, tama ang tong gibuhat, pero dako na dito kayong sayop. Insakto ra sa imuha sa imong pananaw, pero sa ubang tao sayop ang imong gibuhat nga paglikay, pag-amping aron dili ka bantayan sa uban. Kaya po panghilabot sa uban kay aron di ka masumbalikan ila sa kahilabtan. Kaya hilabtan ra ba kanila dahil kasakitan, ang luod dayon ka, wala na ba imong plano imong una ngadto kanila. Kasi niya hinuon, so lahing panahon imo silang mahinaykan, dako na problema, magmahay pa ka. Oo nga, ayaw palabis imong garbo, hinumdumi kanunay nga lumalabay ra ang kalagot apan ang imong pagmahay hangtod sa hangtod. Kaya please